Bro, ngayon dyan. Uy, sige bro. Alay, busog ko eh. Tanong ba? Mag-uuwa pag siya eh. Bagar bagnong. Ito, may busog, may takay ka bro. Pero ang sa, di mo sudan bro. Awara gud. Ginamor sa gudog. Okra ba? Isda na gud ginagmay. Ang mga anta ba? Sige, makaon lang ko eh. Mamugos man kanya. Nyalain pura ba kanya mong balibad sa grasya. Ana ba? Mukaon raman day ka. Dugay-dugay pagigay ka. Sama ni pugson. Mukaon ta. Ginambos, binabian naman. Bro! Sama na mahal ka? Tama ka? Nawala palagi bro. Grabe pa jud ko pamahab bro. Gutuman na gyud. Dirim nga unta. Ano ba? Sas. Oo? So, ano na diri ba? Kao na diri ba? Nausa makagabar ka lang mubalibad ka sa grasya. No. Aad ko lang siguro ko sa balay bro. Maikog man ko. Si balay boy. Usam din niyo. Balay mo ni. Ay, ikaw bahala ka di ka makaon. Ora to. Di ko nimo pugson. Bawag na siyang gutom kaayo. Mao gali, kaon kay dire. Sa pa bibi masad kay. Ano ba? Haka na kung gusto ka ng pugson ko ba? Kan nga. Ito sa buang jam yung bilang kauban noon. Ano na dire? Gutuman na. Ano ko na kan guys? Lingkod ako migo. Lagi na mo sa. Sukat ako. Hindi. Kutsara, Bi. Abi na mo kutsara bi. Gusto magkanon? Pako dia. Sukari ko, boss. Make yourself at home. Oh, kisa mo ng mga tawahan na. Oy, hey. George. Ngaon tanay. Ako na mga amigo ba? Wa na kita makaon rin. Nagkalaban yung kang mga bisita. Unyag mga positive na COVID. Madamay tani. Wala tao may COVID dito tao na yun. Uy, napakoy pa ni Maho. Napakoy pang lasa. Kanta istorya na kay mga pamigtiwas na sa mukha nimo eh. Kapag ka usulog na yung mga tawahan na, inyong naamoy mga COVID ya. Paayaw ta kapag kaway sa mga bisita pa eh. Mga dako na ganun sila. Paghilom na tikoy. Naglison magko pagbuhay sa imo. Magdala pagkagduha ka demonyo. Hinong ka? Ha? Kok. Uy, noy. Kok daw noy, kanang bugnaw daw noy. Demanding kayo. Sundangon nung tamo. Wala bitaw na eh. Unya, kisa may mugas plato ane. Ayaw ko ina ako. Ikaw na siguro hugas na eh. Inyuha man eh. Hindi bitaw na ikaw, lang bitaw na eh. Kay busog pa kayo min. Basta niya, aka ng apindiko ni ba? Kapag kagdaw, pasundang yun mo ha? What? Gali noy. Kami lihugas sa plato noy, parang di ka malain noy ba kanang naglaan na ba ng naong ni mudaan? Daram din eh. Nagya, ikaw, bukod sige. Ayaw mo sing lalis na. Apil lang yung pagugas ha? Kinahain lang, limpyo na. Dagko kayo mugkaon ha? Mga na limpyo, kisin ng mga takuling na skaliro. Ha? Ay, reklamo. Panugo po na, mura magsulduan man Huwag mo. ba kung bugas kinaon ninyo ha? Limpyo na, bugas. A few moments later. Noy, kumain may hugas plato. Ara sa menay, nenay menay. Dahil sa, ipaliw ko gipos kong baka dong. Init naman god. Nanganad man, muram sa kinsa, bati man lang naong nimo. Grabe, asa pag-ipo sa baka. Kami gapon. Maay lang mo mukaon, di niyo pasugo. Naglaway lang ninyong naong. Lagi oy. Ito ka, panugo, dadalipon pa man ta. Wala na. Amgot, kaghinungdan na nagyon. Apa di ay? Tugwentas bakay noon. Sapa da. Itong ikaon. Makaon pa pa kayo ba? Wow. Sapa da. Wow. Noy, humana na yung usawa mangyag. Kag wala na kay sugo, mangulin lang mi. Napagilas. Paliw ko glabal akong mga bulingon dong. Hasta laba mo ah. Kuha mi tos baka init kayo nya karon palabon pag minimo. Kuha gid mo wow. Una, di na mao. Maay lang mo mukaon, yan di niyo pasugo. Pagsundan mo tamo. Kani? Lagi oy. Oh, non nga labhan man ni.
Bayit ka. Kaliginong din na. Saba di agi Saba, agdar na. ati ka joke kay to ko paagtas imo kaon sa kadagi. Imo tagi pakitas ginamos. Saba di dako kaglamoy bo angak ta. Lamoy ba? Ay kaya mo sa diha. Ay pag ginanapon. Bati pa ni bugnaw. 7 years ako single. Wala para ko. Kaginungdan po bro. Ikalatay mo hanggang ka. Kabibim ni bro. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary.